Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Year 2018, when I met the girl who would change my life. You are an ideal girlfriend. You are kind, very humble, very optimistic, taas og pasensya, bonus ra imuhang pagkakyot. Nakapirmis akong kiliran kung kinahanglan ti ka. You always make me feel calm. You never fail to make me laugh even in your corny jokes. I am so blessed because you're once mine. Wala ko nimo ginabawalan. Ginakuyogan ko nimo pag magtagay mi sa kong barkada. Makatulog na lang kag hinulat nako. Magdula kog ML o kersad nimo. Ginatabangan ko nimo review. You bring me closer to God also. I am so lucky to have you, Bal. Batwa ko ga-expect nga ako radiay ang muguba tanan sa atong sitwasyon. When we reach our 7th month, I ask you to give yourself to me. And you refuse. Di nimo kaya ihatag because gusto nimo nga wedding first before sex. I don't know but I feel offended. I feel like you don't trust me enough. Kulang pa ba akong efforts? Perti nimong hilak sa akong utubangan o kapila nimo gibalik-balik imong sorry, but mura kog nabungol ato nga time. Selfish kay ko balno. Sugod ato, everything has changed. Naging cold ko si Muha, wala ko gaparamdam. Wala na ko ga-update nimo. I know nga naka-feel ka sa mga changes, but didto ko mi-believe ni mo bal. Wakay palya nga sigig update na ko. Asking me if kumusta akong adlaw. Kaskip ba ko og meal? Murag imura nga gi-ignore akong cold treatment sa Muha. Then I cheated on you. Many times. I use other girls. Ginadalan ako sa dorm. I forgot my promise ni Paul, my brother. She liked Isa first but he set aside his feelings for the sake of my happiness. Pero naguba na ko akong promise ni mo. Na I will always be faithful to you and I will never break your trust. Nalimot ko anak tanan. Time flies so fast, antada. It's our anniversary. Naabot na lantag 1 year na cold kay ko nimo, pero grabe imong pasensya. Wala gihapon ka ni give up na ko. Anniversary na to pero wala ko ga-effort nimo. Wala ko'y balak mag-celebrate. Wala ko ni-greet. Wala ko nagparamdam. Nagtagay rami ko'y akong barkada ang Chloe. Akong kabet. Chloe and I decided na muli mi sa dorm nako, but I was surprised pag abot namo kay naaka. With cake, balloons, and everything. I was shocked. I thought you are mad. Then you saw Chloe. I saw pain in your eyes, but nakuha gyapon nimo nga mo smile sa iyaha. Umingon ka. Nga hi, I'm Isa. Dormmate kang Rex? I don't know if manhid ba ka or gapabuta-bungol rajud ka. It's very obvious na Chloe is my fling pero murag wala raman ka. Kung ako kang giingnan, Isa go home, gikapoy ko. Pag miingon ka, nga I'm sorry. Sige, balik na lang ko ugma. Happy anniversary, Bal. You were supposed to hug me pero nipalayo ko. Nipadool kong Chloe. But why are you so kind? Pag miingon ka, nga Chloe, nice to meet you. Ibilin lang nako ning cake dari ha. Bal, if gutomon mo, kan-a lang na ninyo ha. I love you. Bye. Then you left. After a week, mas ni-close pa mi ni Chloe. We made love every night. Tanang gusto nako na di kaya ni
Tanang gusto nako na di kaya ihatag ni Iza, niya nako nakitaan. Chloe is so much better than Iza. That's what I thought. Then one night, gikan kog iskwilahan ato. Pagulin ako sa dorm, suntok gikan ni Paul ang ni-welcome sa kuha. O giingnan ko niya, naggago ka. Gipaobayan ako si Iza nimo bisan sakit sa kong part, kay ni promise ka na tarungon nimo siya. Pero unsa imong gibuhat, gago ka. Umitubag ko, nagisumbong siya nimo? Basin gusto ka imuha na lang to. Wala na ko'y labot niya. Umitubag si Paul, nga magmahay ra kaon niya kuya. Ug unsa ka kabugo, ug unsa imong gisayangan. Human ato nilakaw na si Paul. Mura kog nakamata sa kamotuoran ato na time. What happened to us? What happened to me? After that night, I went to Chloe's dorm. And I saw her making out with other man. Wala na kasabot sa akong ma-feel. Mura kog na blanco kadali. Nilakaw ko diritso. That's it. Kabugo juday nako. Gibaylo nako ako ang dream girl sa temporary na uwag. Nibalik ko sa dorm and I tried to contact Iza, pero di na nako siya makontak. Deactivated iyang social media accounts. Nagsugod na kog kulba. Mao na ba ni ang konsekwensya kong kabuang? Motong niuli ko sa mua. Kapatabang kong Paul pero hasta kong isuon suko kay sa kuha. Gichatan ako si El. Kasa ni Iza. Na kung pwede pakaingon si Iza na magkita mi sa may park sila ha. Grabe akong pasalamat na gisipot kong Iza sa park. At first ako kailan niya kay grabe iyahang pagniwang. Pagkakita niya sa kuha, she smiled at me pero iyahang mata is very sad. Mura kog namugnaw ato nga time. She's not the Iza na ako nailhan. I felt guilty because I changed her. The pain that I've caused changed her. Pagmingan si Iza, nga Rex, let's end this. I'm tired. Mitubag ko, ngayaw po anabal. Please magbag-o na ko. Please, stay. Mitubag siya, nga stay Rex. Abi na ko kaya nako ibaliwala ang tanan nimong gipafeel sa ko pero tawo manday ko. Kapuyon pod. Rex, I know you cheated on me. Pero gisumbatan bati ka? Wala. Pay, kay gatuo ko na mabag-o ka. Kay promise ni mo nako di ba nga di ka mag-cheat? Di ba ingon ka nga dili ka mo pareho sa kong papa? Di ba ingon ka nga di ni mo gubon imong promise ako Every time na gusto na akong mabuhi at ang mga panahona na cold kay ka, I keep on telling myself na no. Be patient. Everything will be okay. Kay lagi, ni promise ka. You know what? I defended you when my friends are telling me that you are not good for me. I defended you when Mama told me that he doesn't like you. I defended you because I believe in you. Pero salamat Japon. Thank you for breaking me. I learned a lot. So I guess this is goodbye. Chase your dreams, Rex. Till we met again. After that day, dito na nako na feel ang tanang pain. Because of my actions, I lost her. Niuli ko sa balay na blanco og pangutok. Ni-stay ko sa balay og mga 1 week. Wala akong nagsulod sa akong klase. Inom, tulog ra akong routine. And I can totally say nga my life is a mess without Iza. I lost the girl who changed my life. I lost the girl who stood by my side through ups and downs. 1 year had passed and I'm still into Iza.
but she's now happy with her new guy. The biggest lesson I've learned about us is cherish your loved ones. Og makatunong na kagtarong na babaye, ayaw ipaylo sa temporary na uwag. Pussy are everywhere, but ang babae na kuyugan ka through ups and downs is very rare. Ang ulag temporary ra, pero ang pagmahay for a lifetime na nimong dalon. Ladies and boys, mao kana ang confession ni Rex about sa love story nila ni Iza. Mo nang kabalo na jud ta nga ang pagmahay na adjud sa ulahi kanunay. Mo nang ayaw sayangi og binuangi ng usa ka tao nga walay laing gibuhat kundi ang panggaon ka og higugmaon ka. Og karon ladies and boys, it's a shout out time sa mga nag-react og sa mga nag-comment sa tuang mga confession. Karon atong basahon ang mga nag-comment sa atong confession nga tarong man siya nga uyab, uwagan lang sad kayo. Hi kang Marian Mendez, sakit kay sender oy. Be strong sender and God bless your family. Naay plano ang Ginoo sender. Basta salig lang jud niya. Ingon si Mitchell Dumaog nga lisod man jud kaayo ang mag-let go sender. Kay siya biya imuhang true love. Pero si God man jud ang nakabalos tanan. Keep fighting lang para sa mga anak nga mahil ra kapuhon. Og hi pod kang Chin de la Cruz, pa-shoutout po from Kuwait. Hi kang Pretty Akira. I don't know what to say sender because I don't know the feeling na may mawagtangan og bana. All I can say sender is laban lang para sa inyong mga anak and always pray. And also hi pod kang Silive Ollies and also kang Shara Grace Baran. Sad kayong ending pero naa sila'y happy ending. Lane Abrogina, hi to you there, salamat. Og hi kang Jarel Castillo, keep stronger sender for the sake of your twins. Keep going, I know He's guiding you always from above. And also kang Aida Lapura Mayol, hi to you there, salamat. Stay strong sender para sa mga anak. Michelle Jane Pancho, hi. Claire Dopalco, masakit palagining na akay gihigugma. Unya mamatay kay di naman nimo makita, kay sa buwagan ka kay makita pa man nimo. Rosemay Rosema, hi bye, happy Valentine's. Pakishoutout ko diri sa may Bayawan City, sa may Dumaguete. Salamat. Regine Casilao, thank you kay bye sa pag-shoutout nako. Hi, salamat. Mary Grace Abaw, kasakit. Nagtulo akong luha na minaw samtang naglimpyo. Listening from Hong Kong. Christina Dailander, stay strong sender para sa inyong anak. Salamat kayo sa tanang mga nagsuporta og mga naminaw sa tuang mga confession dari sa tuang YouTube channel. Og ay kalimot, ayaw skip sa ads. Bitaw hantod sa sunod higayon na lang ladies and boys, daghang salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. Ako si Bay Gamay Moingon og amping kanunay. I love ya.